Hello mga kabandi. So, ang akong video karon is TikTok. Nag-TikTok mi ni Mama Liling. So, salamat sa inyong pagtanaw ni nang bandin. Please, tanaw sad mo usab sa akong TikTok. Nya, tanawan ninyo kung makauyon ba mo. So, welcome to my vlog. This is Nang Bandin. Pasay ke besaran, lekong so skidi, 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 skidi. Pasay ke besaran, lekong so skidi, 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 skidi. Pasay ke besaran, lekong so skidi, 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 skidi. Pasay ke besaran, lekong so skidi, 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 skidi. Kanang TikTok murag exercise sad na kay ngano manggawas ang atong singot o kanang mga bad cholesterol. Mas importante gayud nga makahimo kita ana sa kanang exercise. Mao man na ang best medicine sa atong lawas. Muna siya nga dili naton kalimtan mugahin kita panahon nga maka-TikTok kita. So, na-address Mama Liling akong pangutanon kung unsa iyahang gibati sa iyahang pag-TikTok. First na mo nag-TikTok, okay ra man di ay. Ipaningot kayo ko. Mama Liling, unsa man imong gibati sa imong pag-TikTok? Ang akong gibati sa panahon nga nag-TikTok ako sus ka Nag-practice man ta kanindot pumero. nag-practice mi ganina sus grabe ang akong singot grabe kadaghan ya nindot ang akong paminaw murag Nya, ato ning permanentihon. say kay nga akong paminaw balitaw Ipaningot mi. mga kabandin tungod kay dugay na ko nga wa makasumba imagine 1 year wala na ko nakasumba dito sa among barangay grabe grabe kay akong gibati Ipaningot ka. ngano kay daghang kog singot nakuha ang akong mga bad cholesterol. Thank you kaayo sa akong anak nga di pa apil ako niya pag TikTok. Ipaningot gud mi oh. Daghang Nya, kay ko singot bitaw nindot kay ang magkuan exercise ni gawas ang exercise. amo. Yeah, this singot. medicine ang exercise. Ora to kabandin. Nya, salamat Mama Liling, nag-practice taon ni. Pulmero sa wala pa namo gi-present, nag-practice mi. O naarang-arang na lang siguro to kung unsa to inyong pagtan-aw. Salamat Mama Liling, anya magkuan nami, magbabay nami. Hinaut malingaw mo, Malingaw mo sa among TikTok. Nya, makatawa sa hinaut no. unta nga please subscribe. Nya, take out na ta. Okay. Gawas na ta. Nya, bye-bye. Ako na Bye-bye. mi. Thank you. Thank you sa pagtanaw. Bye-bye. Bye-bye. So, mauni siya ang kawayan. Ang kawayan ni Nang Bandin.